welcome back again sa mong channel. Sa tumigligo guys kay grabe lamiya ka dagat ya. Grabe lamiya ka dagat guys. Di ana guys, sarang lamiya ka dagat. Ligo meron guys kay last din na ni namo dari Panglao. Ay. Ligo mi dari dia. Salamat ka sa Mama Marilyn sa imong gihatag nga pang outfit. Nani suor sa bugsaw na ni sirinang nakabuhi. Pa, mangurag sirinang nakabuhi. Dara sila guys, sila kanabuntag. Sila tabukin hapon, okay lang, sila kaya. Sila balik sa Island. Panglao, Bohol. Sanga, Bohol. Magpapagpita ka mo. Paano dyan natin? Puno kada buntag ganing tombot. Panakin? Ha? Lingkod na pangita lala. Pangitag lugod. Kalingkura. Kalingkura. Ano video eh? Ala nice. Guys to. Salamat ka Dute. Dito si Pin sa Pante. Pag-paari na mo dari Panglao ang anniversary sa birthday ni Kinkin. Thank you. Salamat ka sa atin Josephine. Salamat ati. Thank you po Mama Marilyn sa ang outfit. Karon pa ko kusuogi nga ni guys. Ada uso masidari masinong mga kuan ano uman si bahalang nangawas ang bilbil basta kay nakasuot. Okay. O pindi kuan nagata guys, enjoy ra good guys no panag sarap bitaw kamungari. Bye-bye. Bye, let's see.
may dagat. Muli na may dagat. Guys, tangaman na may pangaligo. Munda na guys, wake up naman. Tawa guys, nagandam na guys. Kaya mo check out na may unja mga 10. Paabot kami sa mga sakdan. Salamat tayo ka Mama Marilyn sa sakdanan, ma'am. Kaya may ipakuha na rin guys. Isa pa din may ipahatid ni ma'am. Salamat ka ma'am. Wow, nice ka ilang kuhan guys na. Madagka ka frame. Thank you so much, Ate Josephine. Ang ganda na mong lipadjat eh. Salamat ka te. Kung di tagad ni Ate Josephine guys, di may kangari panglaw. Salamat sa ka te. Thank you so much ka te. Simong kanang gift na mo sa mga anniversary sa birthday ni Kinkin. Thank you so much te. God bless you more te. Thank you so much ka te, Josephine. Grabe dyan na maglingawat eh. Promise. Promise. Love you, Ate Josephine. Thank you ni Ate lang. Thank you te. Thank you sa among vacation. 3 days vacation ako guys. Ano nilakaw na gamay baji? Hara ka Kim. Ilia. Na guys, pabuong lag mga laki. Duwa kay ito tataan mo check out nami guys. So, kita-kita alis siya. Salamat ka do darista ng staff sa kanang Luz Horizon kay mga buutan sila. Matay na horon ka do guys. Ungari mo og panglaw, ari mo daris kuan guys. Luz Horizon. Nindot tagid. May TV. May aircon. Napa-G-ref. Wala. Pablas Kim. Guys, check out nami guys. Kita kits. Ito sa Alicia. What mi Kuya Peter guys. Padong na tungari. Thank you Mama Marilyn sa pagpahatid ug sa pagpakuha na mo ma'am. Salamat ka Adu. Ay, Panglao Beach. Ito na guys, si Kuya Peter. Thank you so much Ma'am Marilyn. Ipakuha mo ma'am. Abi na mo, gantura mo agis Kuya Peter. Dari sa agis ka nang naibabaw. Naman ay agianan dari. Lekim. Selamat ya. Sunod na pod. Na guys, mura sila mga staff sa Kuan, Luz Horizon. Salamat! Muli na mi guys. Balik-balik man din dari kaya man day agianan res ibabaw. Stilan ginoo ko. Pagbuwang lagi mo ta sa wito ba? Kaya man day agianan dari. Welcome Luz Horizon guys. Di aman di agianan dari do. Isos tabangan di aram na arang deuwa. Lagi no. Di aman di arang deuwa. Salamat ka Ajo, ma'am. Wala mi Kuya Peter guys. Diyan na mi guys. Salamat ka Ajo Kuya Peter, Mama Marilyn. Thank you ma'am. Guys, mulabay mi si kanang mother. Manong mo siguro ni. Second floor. Oo, bawa ka sa ibay na nasang among madir. Basta kay mo tingal ito. Sa Kuswi. Para mo Kuswi pikas. Dara mes Kuswi guys. Flight tickets also there. Kuswi sa Dawis. Sa man. Yan yung mga dancer. Anami guys, sa dao. Mata. Daya, thank you. Maklami guys. Namat ka Ajo, ma'am. Anak ka ba? Nanay pa na plane. Thank you ya. Selamat ya. Ito pa. Selamat. No-text akong ma'am ya. Bye-bye. Bye-bye Kuya B. Bye-bye Kuya Peter. Guys, diyan na miss dao guys. Nga na mida. Nangaan mida na sa sakay og series padung sa Alicia. O kita-kits na lamat sa Alicia. Salamat ka Mama Marilyn sa imong pagkuha na mo datos Panglao. Thank you. Hala guys, na nakaila nila. Na nakaila na mo guys. Hi be. Sa nga ni mo be? Ha?
Ah. Nay nakailang kin-kin og ni Kim Kim. Ay, bin, wow man. Wow man sila sa kuya. Pagkain nila ta. Na amigo, wala ka ramis inzo. Bye. Hello, be. Nag-ICM ka, be? Naligo orang ni sang na ginoo ko. Na guys, nakailang kin-kin og ni Kim Kim na rin ko anda o mga nakasakay dia. And salamat sa pagtanaw kada adlaw. Hello namin uli ay siya guys. Sakay na may bus. Uli namin. Seriously? Oh, serious. Na, bye guys. Bye Panglaw. Bye Tagbilaran. Hello Karangi Alicia Buhon. Hello bebe. Hi. Kuya. Hi. Sige na hilagtan ako guys sa among vlog. Kim Kim ug ni Kin Kin. Dapat si Kuya. This is Kuya cellphone. Look na ang baby Kim Kim. Guys. Sa Bagong Tulay. I guess there. Okay. Clothing restaurant. Abot na mi guys. Dana miss bye. Oh, mapaday mong pag-abot. Alas 3 na sapon. Lara, luuza sa mga kuting. Gimingaw si Kim Kim guys. Gimingaw. Ito si Kim Kim sa mga laga. Anong kaluoy. Isa may tighatad din sa pagkaon, Ming, ha? Isa tighatad din sa pagkaon. Hala, naluoy ang limonid. Limonid! Soda! A few moments later. Guys, diyan na Miss Alicia. Guys, unja. Sa dito pa Miss Kuan guys, Panglaw. Diya may ning kuan nga ni hatag og para pang regalo ni Kuya kay gamit ni kaadto ni sa eskwelahan. Salamat kaadto Mates ha. Salamat pud kaadto sa imong regalo namo Mates. So nihapit ko dito guys sa Tagbilaran kay ning palit ko darhi sa regalo ni Mates para ni Kuya. Ya, lagi sa bag. Aron di makakita. Dara guys. Mo ni guys. Pero di na ni maudjig isang sedanan kaning brown. Aha na ning gialisdan kay aron way ideas Kuya ug unsay sudi ni. So, huwag si Kuya Gail, guys. Salamat ka Mate sa dani. Wala ko magkuha ng video, guys, pagpalit na din. Gail! Kuya! Alisa! Ito mas Kuya, nagdojan to, ah. Tapos kawas. Yes, ah. Oh, yeah. Alisa, yeah. Yeah, ho, yeah. Nara ba hatag o regalo ni mo, yeah? Nanihatag ni mong regalo. Nanihatag ni mong regalo. Hala, siya na all. Nakay idea o sa regalo ni mo? Ha? So guys, ang hatag ni Kuya. O gahang ipakuling ni Kuya Gail kung sa sudan he. Ya, kabut ya. Si pandisa lag sudan niya. Ang kabuti. Magkalo man. Lain mong lawas? Ha? Dari ka dapit. Kulingan yan, sabi mong pamati, ay mong kuan yan, sa manay isudan na. Kulingan sa isud, kaya naman kay baw ka. Kaya naman ang kuan guys, salidaan o silanan guys, manang wanay sa kay baw, unsa na isudan ha. So, tanawa, lili ah. Sige na paanda ng dako iya. Hala. Ay. Unsa kay pamati ni Kuya Dani, makita na ni dya. Lah. Ajo-ajo manggajid og kuan. Tabun. Gisian na laman na iya. Gisa ka. Karon dali. Okay. Tuwa na guys. Hala, sa isud. Sa isud na iya. Wow. Hala. Unsa man na? Ha? May ato bang? Hala, di ara. Salamat na Tessa. Tanaw ko sa isa na bi. Dari dito ko ana, kanang nay ko ana, tangtanga. Okay. Ibaw si guys, unsay kuan kay di makatatak man, ug man tangtangas kuan. So, na guys. Okay.
Wala siya na all. Wow. Wajagazon mo ka tinga guys. Kaya hagan na ekspresyon ng sana all. Wajagazon mo ka. Bago. Kaya mauran dyan ang ekspresyon dyan. Kanya-kanya man tag-ekspresyon sa kuan. Char. Sana all. Si kuya. Ukbaya. Ukba. Ansay mo kuan na. Sa'yo na. Ukba. Ngananas kuan. Kuan. Tanawa na. Tanawa. Okay. Okay. Alash, sana all. Naibagong cellphone. Ha, grabe. Wala. Tangtanga, ipakita nila. Oh. Makakita sila sa imong new phone. Wow, grabe. Uy. Diyan na guys. Diyan na mates. Ito bang bi? Char. Lipay kaya? Lipay ka? Agi. Minsan magkamates ha? Salamat. Thank you so much mates. Tara may atong ikuan, atong italikod. Yan isang new phone. So guys, kani mo'y gipili na mas mates kaning Tecno. Kay kuan si Ja, anang naay. Hindot ko na siya guys, ingon tong katong des kuan hang gipalitan sa Save and Earn. Save and Earn ko ning kuan na palit. Kay in case uga kuan guys, pwede siya na mo ibalik. Kay naman say 1 week nga kuan nga pwede siya kanang exchange. Ja, na say 1 year warranty. Pwede siya guys, dai jang kuan dari. Nay 1 year warranty siya guys. Kita hay simbakog na yung mga kakulian, pwede naman sa ingatos kuan si Ban Earn dari sa Gandulman or di ba ubay basta kaysa si Ban Earn si Ja. So dara guys, kita nang kuya isang regalo. Cha, sana all. Tara ya. Open ya. So na guys, open na. Oh, di ba? Ito pa. Giza ko nung kuan na ni guys paingon. Dire mao paingon. Cancel ingon. Ja papuan ana. Cha, tara guys. Daya practice na kada cellphone niya kay gamit man ani mo kadto inig eskwela. You know. Salamat kadto Matesa sa imong regalo ni Kuya Gaet. Thank you so much. So guys, mo na ko ana guys. Sa cellphone. Worth ko na siya guys, worth 3,999. So kuwag piso ang mo 4,000. Salamat kadto Matesa sa imong gift ni Kuya Gael kay karong sunod buwan. Gamiton na dyan ni kaazo niya guys, ning isang kaninga ni cellphone kay mang search og kanang mga kuan sa eskwelahan. So di mang search og bazi ha, mang search ato sa eskwelahan. Kuya ha? Okay? Jadi magpatintag sa duwa in taon, pastilan kay ang mga duwa mo dyan ay makadaot ron. Guys no? Kuya no? Namin sa mga kanimati sa kuya. Salamat kadto Matesa. We love you. Thank you so much. Thank you, Mates. Thank you. Ay, enjoy ka? Lipay ka ka? Ngaran na ni Jalipaja, guys. Mauwaw laman mo. Naghilamtan mo kuya. Gikan ni gipahilot na mo. Kuan. Pag abot taris ba, imbis na bintahan na tula dito nakaligo nan gilamtan naman pud. Ano yan sa nakaluza in taon. Sinsya na mo kay ay gitaw gipamat. Gilamtan ni taos kuya. Unsa guys, among syempre. Salamat ka sa Mates sa among regalo. So among patan-awon karon guys sa among kanang nadawat nga regalo gikan ni Matesa. Thank you so much Mates. Sa bading para man kadto ka lamdag. Salamat ka sa among regalo Mates. Ay, thank you sa kadto. Ako apa? Di ko kada char. Salamat ka sa Matesa sa among regalo sa mga taga-kuya. Thank you so much. Di pa intawag among Kuya Gael. Paadyo na ya karong kuan. Panhot ni isang hilanat guys. So guys, tanawan ninyo among regalo nga nadawat gikan ni Matesa. Tan aray butang guys. Wala na mo nagiputos kay. Aral lisira ini kasimbol wa mi daray mga kanang kuan, wa mi daray mga himan nga pang asimbulay. So patanawon mo na guys, ug sa regalo ni Matesa namo. Tadan. Chadan. Dara guys. Sharp nga stand pan. Salamat ka Mates. Dara guys, mo ni among regalo gikan ni Matesa guys. Salamat ka Matesa. So mo ni guys, naa na may electric fan. Kay grabe jing alimuota. Ni kagabi si Kim magsigi jig patid-patid ato sa mga higdaanan. Kay grabe iga nga ug di ko makapaypay ni sa magsigig patid-patid. So dana guys, salamat ka Mates. Kay di ami electric fan si kuya gipalitan pud og cellphone. Salamat ka Adjo. Thank you so much ka Matesa sa imong gi-share nga kanang blessings. Kay di Yan natin Mates, arang ka namang lipadza. Salamat ka Adjo. Tas kuya. Thank you Mates. Salamat ka Adjo Matesa. Tara guys. Tana guys di Hala, arang ka Thank you so much ka Matesa.
Sharp na sa nga kuan guys na. Sharp nga brand. So, thank you, Mates. Salamat ka Mates sa pader mo unsa man ka Mates pader. Salamat kayo. Salamat Mati sa. Salamat ka Adjo Mates. Di na magkitid-kitid si Kim Kim unsa man ka Mates be. Pero panuhot, puhot pun gabantag. Puhot sa kanat. Put pag nagpudog ka ng kuana, unsa ka Mates sabi? Salamat kay di na ko magkitid-kitid. May kagabi karang alimutan. Wa nay sapot ni kagabi no. Wa na ko na say sapot Mates kay lami na magkatug. Kato na may hangin. Mata na naman mo sapot. Salamat nga Mates sa katang mga gift nga imong gihatag namo. Thank you so much. So mahinaot ko nga hatagan ka kanunay maadtong panglawas diha sa imong gi trabahoan karon sa New York ug amping kanunay diha. We love you Mates. Amping kanunay diha Mates labi na sa imong kadaadlaw nga trabaho. Amping kanunay. We love you Mates. Thank you so much. Kuya, Love you. amping. Ikaw, day. Amping. Thank you. Ano Mates, di na yung taon makitid-kitid darig. Bata. Salamat ka, Adjo. A few moments later. Unsa guys, katong dito mi sa Panglaw guys, dihay ning abot nga box nga gikan og New Zealand, gikan ni Ate Marieta Mercado, di ah. Hala, Ginoo guys, excited na mi nga mga abrihan ni, Ginoo ko. Salamat ka Adjo Ate Marieta, an Kuya Fidel sa inyong gipada nga box sa among pamilya. Thank you so much ka Adjo te. Thank you. So si ate pa to ning hatag na guys og para pang kuan sa mga wire nga katong nakuwang aga mga wire guys kay gi panguha man lagi dadto sa kuan ko kay basta basta salamat ka Adjo ma'am sa imong gitabang namo. Salamat ka rin dia. Niabot na bigyan ako. Niabot na guys. Salamat ka Adjo. Thank you. Ya. Hindi pa tungan dali ko guys. Amo na ning unbox. Salamat ka Adjo ma'am. Excited na mi ka Adjo nga abrihan ni. So guys, abangin ni ugma guys nga insay mga sudari sa box ang ipada nila sa ate, nila Kuya Fidel and family. Thank you so much. Ug amping mo diha sa New Zealand. Salamat ka Adjo. Amo na ni abrihan guys. So abangin ni ugma guys ag pag-unbox na magdaning box nila Ate Marieta og nila Kuya Fidel and family. Thank you so much guys sa inyong pag-uban. See you tomorrow guys sa another video na pud nga mga i-upload diha. Ug amping ta kanunay tanan guys. Ug asa man ganita karon, we love you. Ug aso ninyo kalimti pag-like ug subscribe among channel guys. Aso pa ninyo i-skip ag ads kay nakadto nagtabang na mo guys. Salamat ug God bless natang tanan. See you tomorrow.